Guys, welcome to my vlog. Andito kami sa bahay ng pinsan ko. Yan bahay ng pinsan ko. Malaking bahay, chart. Hubog naman ako. Bes! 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 Nagsising sila guys, oh. Yan, oh. Bes! Yes guys, the pizza. The pizza munting nopa. Charot. Hello. Ay, tatay ni kulong guys. Oh, luwi kay guys. Yan siya guys. Ikukulong siya sa no? Ikukulong siya sa mga magkaanak nila. Ay, anak jud niya guys. Hindi ka siya guys. Kay murag nawala siya passing. Hindi ka siya guys. So ayun no. Good care guys ha. Hi guys! Welcome to YouTube channel, Charot. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Welcome to my vlog. We are here in Kamakawan in the Hag. Hindi siya indahag, oy. Gusa pa ni. Agusa, rather. Kanang kuan, tawag na siya. Upper gusa. Nami daride. Ay, shot. Guys, you know guys, na ay mga baby boys. Hindi mo siya makuan, oy. Na ay mga nag-basketball guys. Mag-sopa-sopa. Na ay mga kabalo mo guys, siya mong view dari. Overview ni siya dari. Nice kayo ni dari siya guys. O tanawa. Mga taod-taod, makita na ninyo ang sunset. Pakuan na siya oh. Pero oh. Kapit na siya mong gawas guys. Thank you sa subscriber! Iro lang siya kay iro. Hindi ko iro, balbal ko. Uy, siya di ba aba? Mas guwapa ko sa'yo guys ba? Maganda pa ako sa'yo. Maganda pa ako sa'yo. Mayaman ako? Ibidyo ni ko nimo ko. O, gibidyo kita ko. Charot. Hi. Mabis. Here it comes along. And excited to carry on. Shot ba? O, chat ba? Gibidyo ni ko nimo ko. Yes, gibidyo kita ko. Charot. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyong isang salita. Hubog namin guys. Guys, nala kong pinakagwapa nga igagaw guys oh. Say hi Roldan. Hello! Hello, Sisi. Charot. Ano mga ikalo? Nice kaya ang view dere. Oh, nara. Digda sa unahan na ay Di man zoom day.